Anya laki din! Nay, aldaw kaya man. Nasaya at magtanakariing kan, Pedreng. Itay kapay ariringon, ngam di ka greng. Talagang aldaw na, kano agalas gisan. Nasobra sa mo tinaturog. Nasakit ti ulo ka. Kasano asaan nga sakit ta ulaw, kat day tamo laging inom tar aramidam. Idilaan kalma na naginom kami. Ta nag-birthday ya kumpare. Ay sos, inaldaw ka na Bartek, Pedreng. Agat arak pa yun ti payud mo. Mabisina ka on. Di dakman busugan iti sermon nanang. Awan gayam. Anya ti masida. Kitaam day taugalim. Awan lang arudan trabahom. Aginom ka, maladaw kang agreng. Ita, agbiro kay ti sida. Mabisina ka rudan. Ingka mangalay ti bulong ti marunggay, ta iso ti abrawam asidam. Amoy ayang agsitsida kiti kasta. Mapanak man lay ti ayan ti kumpare kaon. Wan, nabartag kan tumanon nga agaway. Awan bibiyang mo abakbakaran, aramidag ti kayat ko. Nagsakitan na talaga ti ulok. Napuyatan tayo ngamin na nagiinom eh, dirabe paray. Ang uber na ita. Kasla dito yung matlaang bangir tinasakit. Nay, iturog mo paray. Kasano ako maamakaturog ija balay. Ket sermon met a sermon inanang ko. Agdamagak iti masida, agungay. Agdamagak no anya ti mamerienda, agunget lata. Naungit na talaga ni nanang mo man niya. Kung ano kas dya abakatain paray. Ay pirmi sapay uray naklak kusilapan. Nay, apay ngay, mare. Si kamot timang martilyo day tatawa yaw. Ay na, matinagan no jak ilan sa maray. Sumbron tumanan ti sakit na day tasikong. Agreklamo kan tumanan, adi mo mayunat. Sa nabalay, tanda kamot apagpailutak no agsakay. Ay wana, umay kalata iji balay. Ang mangitugot kan tugayam itilana, tanaibos di lana me. Mayat ko man no addan ipidring, taibaon ko man nga umuli di tanyog, tagsinglagak man iti aramidak alana. Pidring kun kunam, kat no madama ti syat da, kadag iti gagayem na. Ijay, pag-iistambayan da. Anya, agin inom manaon. Ay sus, una yun day jay aya, di la mauman iti arak. Kat iso kumati imbaon mo amang martilyo day tatawa yaw. Kano awan mo maray, awan ti panunot day jay. Kat no idi pay lang ay babaon ko nga ilan sana day to'y tawa ta matintinagan. Ngam aging gaita, di na pay lay naramayd. Iso asyakon at imang martilyaw. Apay nga ita si Mardong gamot na nag-shot pare. Naminsan lang nga nag-shot ka. Simakit man nga rudan dito ulok pare. Ay, arak lang tayo agas na rita pare. Sige di, ituloy mo lang dag-shot. Inumam na ito, ikagudwa baso pare. Kaslagkos na ti panagkitak pare. Ha? Ne. Apay nga ang makitam da ito arak dito tinga tilamisaan pare. O, data. Makita ka pare. Ang talaga amati. Agsakit matan ti susuop ko. Jesus, adumit hindi marikrik na masimtumas na pare. Agawid ak mampailaang pare. Tamapan ko ida. Talaga amati. Ang no mayaton dire na magsubli ka pare. Wan, siya ay mati ko nam. Always present iti inuman. Talaga laang amati tirik na kita. Ne. Agandi din kamote na tumadar pare. Ibagan ma, ano kayang pare? Ano mo kaya ay tulugan? Ay, kabalag pare, kaya. Pare, dito ilangan atidug ato kami. Dito isalas di pagidaak. Inayad nga ron pare, ipaidakan. Agyaman na ka pare. Tain tulunnak dito pala may. Awan na nyaman na pare.
No problem. Kasano? Mapalang araw dahin. Tay tuloy mi tayo ginaw. Wan pare, agyaman na. Nanang! Iyawatan nakman iti tanom ngay numag. Nanang! Naglaing kan? Manang, Pudno gayam di bagbagada, nga aramidem ababaunan ni nanang. itala ang mat nga ibaon ko ni nanang. Tamad maditirik nak. Madmade, wano nabartag kamanan. Sana ka nabartag. Sungba-sungbatam kanupay gayam ni nanang. Oh. Nanang! Awan ni nanang, napanimpailot di si makit asiko na. Taminartilyo na day tamatintin nag-atawa ti balayong. Oh. Imbes ko mga min asika timang trabaho. Saan? Oh, agkupitan ti barukong ko. Agsakit lang aro din dahi ti ulog. Dayta, agsakit kan gapo iti kaiinom mo. Ay, sakit ti ulo lang dito eh. Ay, saan lang abasta sakit ti ulo dayta, Pedring? Anya nga nga rod. Nabayaga kon a nurse dita provincial hospital. Dagita sintomas amarikliknam. Amo, no anya. Ay, di nakman butbut ngan manang. Ne, apay ko maabot-bot ngan ka ngay. Anya nga'y kumati na sakit ko. Cancer! Ulita ka, cancer dayta sakit mo. Adda cancer ko. Ay, kaya't naasawan. Adan taning tibiyag ko. Ay, nanang! Nanang ka! Apay ti ko na, may salakan na kaninanang. Nagsakit man ang tiulog. Gapo iti day tangay pagbagam. Cancer nga ron, ti sakit mo. Manang, kaano ang ngay nga ro matay? Dayta ti jak masungbatan. Ngem no di mo isardeng ti aginong iti ara. Saan kan amabulanan? Ay, nanang ka! Nanang ka! Ay, naginawaan manen to'y sakit ka. Agyaman ako maray. Gapo iti panangilot mo manen kanya. Nabang ara na kaun. Intun sumaruno, ibaon mo ni Pedrig amang tarimaan ni Jibalayaw. Saan asikat ti aglansa? Bakit kan? Dinto pa'y matatao ijabalay. Agawid lang, numapan maturaw. Intun mausawan, agsublin tumanen kadagiti ayan ti barkada na. Aya, Inton makarieng, agbirok itinaimas amasida. Kat awan mo't nga ro tiyawat na asweldo na. Takasanaw, kat awan mo't trabaho na. saan ka di nag-eskwila iti kinakarpintiraw? Ide, nalpas na mo't ti short course. Ngam di na mo't nga ro kaya tagtrabaho. Taday tamot agin inom iti arak tar arawidan na. Ay, sayang ti kabailan ni Pedring. Isunsapay kit di asaanan ang makasasawa. Gapo iti kinaartek na. Asino ngay mo't nga men, ti mayat kan ko anak mamartek mat. Ala, agawid ang harudan maray. Tanay adan sa ditabalay mi ni Merline. Una na kahit nga umay pumasyar. Ay, imbag man ta naanos nga umaylat ta pumasyar, dyan naras nga anak mo. Ay katwan umay nakikan iti kwarta, kandag iti kasapulan iti kusina. Kagura na nga ron ni Pedraing, tadinak pa'y pulos matulungan. Apay ang nakaturog ni Pedraing, katnay imalaldawan. Kasla saan ka na irwam iti dayta nga anak mo, nanang? Nabartek manan aya. Saan ka numang ko, nana? Nagawid ka no, tamaditirik, nana. Agsakit ni ading mau. Shh, nanang, adda iba nga. Anya dayta, imbagak nga adda kanser na. Ni Pedraing, adda kanser na. Shh. Awan, nanang, barang agbalbaliw. Imbagak adagiti marikrik, nana. Kat sintomas ti kanser. Ay sos, amangan mo't no pumudno anak kao. Dayta kinaartek na dayta. Agasin nyo nga'y, saanan amangan, taarak laang ti ipapaunag na. Talaga ang agsakit. Ay, agrik-rik mo nga raw, nasakit ka no ti ulo na.
Iso ako nakamaturog tapno makainan na. Ay, dayta akabsat mo. Mayat kumamat tibiyag na no saan ama Marta. Katuan mat nanang. Agasam ti sweldo ti skilled a karpentero ngay. Nangina. Iso nga alukuyan yun ni Pedring nga agtrabaho. Ikarkararag kaw, asapay kumata makapanunaw anak kaw. Ayun gayam, jay intad ko akwartakan ka. Itad mon samot kin ni Pedring ngayon inom na. Kano'y lamlamang ko itan. Takasanaw, kupitan na maut. Anya, naglaingan ngay. Na kayo pa'y abak-bakitan ti kupitan na. Ay naanak ko, di na mabirukan dito'y pangiduldulinak. Saan na kon amakupitan? Day, dandanin ba ibustoy arak? Ayan nga ni Pedreng, di mo't ag subline. Ay, sansapa na saya tirik na tata. Ay, at ako magumatang iti arak nga inuman tayo kay. Tulad na, ti kwarta ni Pedring, orin noon trabaho na, tata. Wan tas sinuruak. Anya, insuro yoking ko na. Wan, insurok ako pitan na ni Nanang na. Anya, insuro yo day taking ko na. Wan, ano ti kwarta ni Nanang na. Kano sustentuan niya anak na aners. Kabutang mo ni Pedring day ta amanang na. Permi ka no, anay striktaw. Kaya now nga. Kanayon na kano abagaan, ngay sardeng nan, tiyagi na. Yam no mamartak mailata ni Pedreng. Kamang gini siripan ni Jeb Balay da, noon nakariingan, taayabantay man dito. Ay sige. Inak kita ay no nakariigay. Kawalwalis ko lang itay bigat. Adumanon tinaragrag abulong dito'y parangan. Ay, sapay nang sakit di sikat ko nga agkubong agwalis. Nanang! Nanang! Siya akong tagwalis. Ha? Anyat ko naman ako. Siya akong tagwalis, tanay. Kaasi ka kat bakit kan. Na, aggoregor ka kaday. Wano anyat tinaknakan mo. Basta, siya akong tagwalis. Ay katwan at titiwalay sa naka. Kat numalpas dito'y nanang. Anyang iti sumaruno anas kan nga ramidak. Kaya't mo pa'y tagtrabaho. Tulungan ka, tanay. Na, apay nga agro nga ab kamutan. Ay, dandani akong matay. Anya! Wan, kuna ni manang ko. At dantaning tibiyag ko na nang. Isungag sing-sing pita ka. Ay kat mapanmunto nga rod ilan sa jay atop ti balay tanay. Mayang angayn. Kat adda ka nun sa umaya bagyaw. Day talaang. Wan, kanilan samto matan to'y matuktuklap adiding ti balay. Una na, mala. In ka nga rodan na ginana. Ay, diyak kayat kahit na mabanog ka. Sige, tain na mga rod ito gawbi ay tanak ka. Walisam anasaya at to'y arubayan na. Ay, saan kayo amamati dito nga ibaga ka na kayaw? Hey, anya na ita? Nakaring ka din ni Pedring? Ay, nakariingan. Kahit amuyo no anya ti aramidan na. Agwalwalis ije arubayan na. Ha? Ay kit inayabam ko man na. Ay, iti Juan. Nangagkumatan nga. Nagrunga absi ka. Ha? Nagrunga ab akas lobeng, tata? Wen, adyan sa kanong amin taning tibiyagnan. Nagkulang. Ay isumilang naglawag anang ngagaw. No kasta,
Adda kanser na? Aywan, kastansa talaga. Ay, isumo ilagaya man nasakit yung ulo na. Idi kwan, nagawi din. Aywan kaya, maasino ti sumaruno nga agsyat. Sikan siya. Sika na, tata. Ha? Kalkalpas ka. Ay, sa anak pa lang nga ginaw. Nay, apay ngay. Nay, timadar ka mo ten, tata. Magawid na kaon. Inaktulungan ni bakit kong kaglaba. Oray siya, agawi na mga raw day. Mare, papanam. Dumagas ka pa imot dito'y balay mi Mapadag gumatang dita kantina maray. Apay aya Ni Pedring dyan nakita ka mangilan-lan sa dyan at ti balayo wan maray, isaw. Naibaon mo. Isumot tinagboluntaryong agtrabaho dita balay. Milagraw no kasta. Ay nakit binutbutang ngamin ni Manang na. Aya, kasano ti ingkasta na anang butbutang. Mayat man tagim magutan ni Pedring. No di mo kayat apat yan nga da cancer mo, mapankag pa check up. Amumat akabutan ko timapan dito ospital. Kas lagdwa-dwa ka itimbagakan ka. Ang sakit-sakit man ang ulo. Kan uray to'y tiyan ko, manang. Apay, agin inom kalat na? Natangkan mo't talaga ti ulo man niya. Saan? Makalawasan na sa anak anagin inom. Uray damagam kininanang. Pudnaw, saanan arumrumwar dito'y balay nga agin inom ta adem. Kunak meten nga agbalbaliw akon. Tapno umatid dugpay tibiyag ko. Umatid pa'y tibiyag mo no isardeng mo ti agbisyo. Kat, isardeng kumutin na talaga. Agbiro ka mo iti trabaho. Iji ospital apag trabahwak. Agbirbirok day ti karpintero. Kayat mo, te rekomenda ka. Ay, kato naman ang. Kayat ko Ang say-saya atom ti agtrabaho Di nakikan iti pakaibabay na. Day, kasanungay day to yan. Duduwata mo't lang nga agsinsinda ko dito ilamisan nga aginaw. Huwag nga rin, tata. Napamagkano naggardinan na kiti. Daduma kakadwata yung manginam. Ne. Nay, Ni Pedring mo day to'y lumabas. Ay, ayapan man. Pedring! Paray! Umay ka pa dito, oy! Ne. Agin inom kayo. Bigbigat. Nyalaki din na ya, paray. Kitsigod mag-aginom tayo, oray, bigbigat. Awan pilpil yan tayo nga oras. So, umay kan, paray. Tag-shot tayo. Huwag ka ron Ay, saan? Mapanak ang trabaho. Di ka man. Sika, agtrabaho. Wow. Mala, umay ka man dito. At to'y titugaw mao. Umay kan anya ka laki dain. Ay, saanan? Narigatan ti matay ti kanser. Agbalbaliw akong. Takayat ko pa iti agbiag. Ala, di ta kayong. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.